Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anya na kita sa ikakawhaan og duha nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Og niini nga Domingo gihandom sa simbahan ang kalibutanong adlaw sa pag-ampo alang sa pag-atiman sa kinaiyahan. Mga igsoon, dinhi sa atong ebanghelyo karon, gipahibug-atan ni Jesus nga dili makahugaw sa tao ang bisan unsa nga mosulod sa baba. Ang makahugaw mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa kasing-kasing sa tao, mugula ang daotang huna-huna, pagpanapaw, pagpangawat, pagpanglimbong og uban pa. Mapoy anunta nato ang kinauyukan sa mensahe sa atong ebanghelyo karon. Kay ang Dios wala magtan-aw sa panggawas nga pamayhon sa tao, kundili ang sulod sa iyang kasing-kasing. Sulod din ng Santos nga Misa, atong i-apil sa itong mga pag-ampo, ang mga intensyon nga naadya sa inyong TV screen or monitor, ingon man ang mga intensyon sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, and anonymous donors, ingon man ang tanan nga ania nagauban ka nato nining atong pagsaulog sa Santos nga Eucharistia, ang mga employees sa Perpetual Soccer Hospital, o kaninyong tanan nga nagauban ka namo, o sa tanan nga mga masakiton, hinaot nga ang Diyos magapanalangin kaninyo. Peace
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Naigsoon karon ang ikakawhaag duha nga Domingo sulod sa tuig ug welcome diri sa Perpetual Soccer Hospital Chapel, Cebu City. Aron maandam kita sa pagsaulog ining santos nga misa atong hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala. ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace on earth, peace to people of good will. We bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory, Lord God, heavenly King, O Almighty Father. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, take away the sins of the world, have mercy on us. Take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated on the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ. Be the Holy Spirit in the glory of God the Father. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dungagi ang among pagtuo, ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoo Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya mingon si Moises sa katawhan. Pagmatngon kamo sa tanang sugo,
nga gitudlo ko kaninyo. Ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi ug magkasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Dios. Ang Dios sa inyong katiguluangan. Ayaw dungagi kini ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini kay mao kini ang ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Ini kadungog nila ni ining tanang mga balaod, miingon sila. Sa walay duha-duha, ang katawhan ni ining dakong nasud, maalamon og magmasinabtanon. Kay unsa mang nasura, gagamhanan kansang Dios, duol kaayo ni ini. Ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios, nganhi kanato, sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura, nga gamhanan nga may mga balaod, ug mga tulumanon, nga matarong ingon ni ining tanang balaod, nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, o nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuhuran, diha sayang kasing-kasing, ug wala nagasulti ug dautan ang iyang dila. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagman sa iyang isig katawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilibrahan sa iyang salapi, ug wala mo dawat ug suborno batok sa iyang sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga utangan, dili gayud masamo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, naghimo diha sa tubangan
Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayod siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa, isalikway ninyo ang tanang hilad nga batasan ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok, diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga biyuda sa inyong kalisod. Ug ang ilang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangin-ad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mga kaninyo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayang ikaw, King. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudeo gud labi na ang mga Pariseo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kundili pa kini nila kaugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga o mga higdaanan. Busa ng utana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaias, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao.
Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao katong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, kawalay kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang, kining tanan nagagikan sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Natoy young businessman nga nangita siya iyang mahimong pamanhonon. Unya sa pipila ka panahon nga sige siya pangita nga mahimo niyang pamanhonon, nakakita siya young actress nga mao iyang pangulitawhan. Ug tuod man sa pipila ka panahon nga pagpangulitaw kaniya, nahimong sila ug nagprosper ang ilang relasyon. Sa pila ka tuig nga kuyog-kuyog, nakarealize ning young businessman nga panahon na nga mag-propose siya nga iyang minyuan kining maong iyang uyab. Pero apan dili pa niya kini minyuan, tungod lagi kay ang iyang personality madudahon, gusto niya nga sigurado ang babae nga iyang pakaslan, nag-hire siya og usa ka detective, usa ka investigator iyang gibayran nga imbestigahan ang kinabuhi sa babae sa iyang uyab sa dili pa niya pakaslan. Ang maong investigador wala makahibaw nga uyab di ay sa nagsugo niya kining maong babae. Ang gihatag lang ang pangalan sa babae ug ang iyang trabaho imbestigahan ang kinabuhi sa maong babae sud sa pila ka buwan. Paglabay sa pila ka buwan, mga igsoon, naanay report nga gihatag ang maong investigador ngadtos nagsugo kaniya katong young businessman. Ug mao ni ang gisuwat nga report sa investigador, niingon siya dito sa suwat. This woman, upon thorough investigation, is a very honest person, very charming and very upright, trustworthy young lady. It appears that lately she has been keeping company with a young businessman, a very doubtful character and of very questionable reputation. Kung imong tanawon, nabali mga igsoon. Ang resulta sa investigasyon nakita dito sa maong detective nga kining babayhana lagi tinuod nga ligdong, honest, buotan, tarong nga pagkatao. Unya matod pa dito sa investigador, kining babayhana, nakikuyog-kuyog usa ka lalaki nga, questionable og batasan. Mao ni gitawag og hypocrisy. Hypocrite, mga igsoon, tig pakaaron ingnon. Mao ni ang gihisgutan sa atong Ginoong Hesus sa atong Ebanghelyo karon. Ang gusto sa atong Ginoong Hesus nga kung kaning atong tinuohan, atong puy-an, atong barugan ang mga pagtulunan niini. Matod pa bitaw sa mga psychologists, our actions speak louder than our words. Ang atong binuhatan nagsulti og mas makusog kaysa atong giistorya. Ug mao ni atong timan-an tungod kay sa atong pagpangalagad isip mga Kristiyanos ug isip mga miyembro sakop sa atong simbahan, daghan nato mga kaigsuonan nga kutob lang paglitok nga Lord, I love you Lord. I praise you, Lord. Nagaday ko nimo Ginoo. Pero ang kasing-kasing usahay di kalikayan, puno sa pagdumot, puno sa hatred, puno sa kasina, ug mga panghunahuna nga dili maayo. Mao na nga gi-condemn sa atong Ginoong Hesus kini mga buhat against hypocrisy. Matod pa sa usa ka author, usa may tambal ni ani mga igsoon, ang tambal ni ining hypocrisy matod pa sa usa ka anon author mo ni atong bantayan kay basin makatabang ni nato mga igsoon.
Number 1, niingon siya, beware when prayer becomes a difficult thing for you. Usahay mo abot ang panahon nga para nimo ang prayer, ang pag-ampo mura nagbudlay para nimo. Sa ato pa, ningon ning maong author, beware, bantayi. Kung maabot ang panahon nga para nimo, budlay ug samok ug kapoy na ang pag-ampo. Nganuman, adto ta mo padung gihapon mga igsuon sa pagka-hypocrite. Maayo lang ta sa panggawas nga appearance, pero sud sa atong kasing-kasing, huna-huna, puno sa kalaway, puno sa pagdumot, kasuko, ug uban pang mga negativities. Number 2, matod pa nining usa ka unknown author. Beware when fasting is becoming history in your spiritual timetable. Murabag para nimo ang pagpuasa, dili na ni importante ron karong panahon na, kay dili na ni uso. Gani mga igsoon, matag panahon sa Kwaresma, kanunay tanggi encourage sa simbahan nga mag-practice na ning pagpuasa, nganuman. Kay makatambal man ni sa atong lawas, at the same time pod sa atong kalag. Mao na mga igsuon, apil gihapon ni sa atong spiritual timetable ang pagpuasa. Labi na panahon sa Biyernes, kabantay mo. Kita mo kaon, karne, isda lang usa, gulay. Kay aron sa umabot nga mga adlaw, pwede nang mo kaon og mga lami. Ikatulo, beware when you no longer enjoy reading the Word of God. Kung para nimo dili na enjoyable ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, kay gasigira ka og Facebook, gasigira kag YouTube, gasigira kag TikTok, mo na giingon nga LR, lahi ra. Mga igsoon ato ning bantayan, kay daghanang mga tao karon nga mas mag-enjoy pa, magsigig atubang sa cellphone kaysa magbasa sa pulong sa Ginoo. Number 4, beware when attending Mass and other church sacraments are becoming a burden rather than a blessing to you. Kinibitang mingon og isimba taron kay Domingo, kakapoy pagmata og sayo, kanang misa-misa, simba-simba, para na sa mga tiguang ug mga masakiton. Wala ko makinahanglan ni ana. Di na maayo mga igsoon. Ang uban gani nato, di na ganahang mangumpisal. Pila ka tuig nang di mangumpisal para nila okay ra. Muna giingon sa usa ka author, beware. Number 5, beware when living a life of holiness is appearing like extremism. Kana kunong magpuyo og kinabuhing balaan nga para nimo extreme na kaayo, na sobra-sobra na maadili na maayo. Mga igsoon, gani sa atong kinabuhi is kalibutan, mao ni challenge mga igsoon, ang pagpuyo o kinabuhi nga balaan. Number 6, beware when sinful living becomes a lifestyle in the name of grace. Kung para nimo ang paghimog sala, ordinaryo ra nga butang o dili na ka mabalaka, mao ni butang nga anging kabalakan. Nakinumdum ko ni Padre Pio sa buhi pato siya dito sa Italy, na yung sa kainahan nga nangumpisal niya. Ang inahan piting hilak tungod sa pagbasol o tungod sa sala nga nahimo. Nainindot nga gisulti si Padre Pio, News Padre Pio. As long as you are afraid of falling into sin, you will not sin. Samtang mahadlok pa kuno ka maghimog sala, di ka makasa. Naingos Padre Pio, you have to be afraid when you are no longer afraid of falling into sin. Angay na kunutang mahadlok kung ang paghimog sala, di na ta mahadlok o para nato ordinaryong butang na, mauna ang panahon na angay tan mahadlok. Next number, mga igsoon, number 7, beware when you crave earthly things rather than the things of God. Mas mahadlok ta kung sobra na ta ka materialistic. Mas mahadlok ta kung ang atong lawas kanunay na atong giatiman, unya ang atong kalag, atong gipasagdan. Importante man nga atong balansihon ang atong lawas o kalag, pero ang reality mga igsoon sa kalibutan, mao na gyud ning nahitabo, mas gi-prioritize ang lawas, ang kalag dili. Mabitaw ning kanunay na kung gibalik-balik og istorya mga igsoon bisan asa kumuadto sa mga katawhan. Number 1 gyud unta nga priority ang Ginoo. Katapusan na gyud unta ang pagpangita og kwarta. Pero ang reality karon, ang pagpangita kwarta, mao'y nahimong top priority sa kadaghanan. Subo nga pamalandungon, daghan gihapon nato mga kaigsuonan panahon sa Domingo, nga dili na lang gani mag-unahon na og pagsimba, pero
musod sa trabaho, mukaha gani kung ang kumpanya mag-propose og mag-company outing, mag-una pa gani. Pero sa simbahan, di mo adto. Number 8, beware when waking up in the night to pray is becoming a thing of the past. Kung dili na ka mag-ampo sa gabi, kay para nimo kaniadto lumang tugtugi na yan, karaan na dili na karon mao'y bag-o. Beware. Number 9, beware, brethren, when your heart no longer desires to see the Lord Jesus. Magbantay ta, magmatngon ta, kung imong kasing-kasing, wag na magunahon na, nga makikita ka sa imong Ginoong Hesus pag abot sa katapusang panahon. Mao na'y delikado mga igsuon. Kay kung dili na kaganahan nga si Jesus imong makita, basin ug lahi na nga creature nga nila lang ang imong makita pagkabugto sa atong ginhawa. Katapusan mga igsuon, beware when you eat more than pray. Magbantay ta nga kung mas ganahan ta nga magsigi og kaon kaysa kun magampo ta. Mga igsuon karong Domingguha, mao ni ang tahas, ang challenge natong tanan nga kita magmakanunayon. Be truthful to our belief. Be truthful to the teachings of the church. Be faithful to the Lord Jesus, mga igsuon. Kay matod pabitaw ni Mother Teresa of Calcutta, niingon siya, in the end, God is not asking us to be successful, but only to be faithful. Sa katapusan ko no, ang Ginoo wa magdahom, wa mag-expect nga successful ta sa atong mga trabaho. Ang gi-expect sa Ginoo nga kita magmakanunayon. Bisan sa mga panahon nga nakasata na hisukamod ta, mutindog ta, mubalik ngadto sa tiilan sa simbahan. Amen. Palihog, manindog, ug atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios samahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo ang iyang Ato Ginoo, ipinampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag kita ni Maria nga ulay. Nag-anto siya sa sugo ni Pusyo Pilato. Ilansang sa krus na matay o dilubog. Iyanto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios. Ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Bumalik siya kung sa mga buhay sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nagkatigom kita, agig pagtuman sa sugo sa Dios, sa pagpangitag bag-ong mga paagi, sa pagdiskubre sa iyang kabubuton, dinhi sa atong kinabuhi. Mudangog kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga ang Espiritu sa Dios maghimo sa simbahan nga propetanhong tingog ngadto sa kalibutan diha sa iyang kanunay pagtuboy sa mga mithi sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga ang mga mas adunahang mga nasod muhulong sa ilang hinakog nga mga interes, hinuon magkaton sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga sila nga gibihag o nabilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom ug makabaton na unta sila sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug na nag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlokon, ug sila nga nag-inusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot
Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matauhon nga nangamatay, makatagamtam na sa kalipay o sa kalinaw punhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Mapuangoron nga Dios, naghangyo kami nga imong dunggo ng among mga pag-ampo, ug itugot nga mahimo kaming mga suod kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamoron kining atog sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang pangakamo alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kung pusganan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo kining santos nga misa magdala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon na bayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa pagpakasala sa imong mga anak o pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo, pinaagi sa dugo sa imong anak o sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan, aron mausa sila sama kanimo amahan, nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron mahimong katawhan, nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga anghel nga gadaig kami sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Lord God of hosts, heaven
highest, Hosanna, in the highest, Hosanna, in the Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mamahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag kini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag kini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kinig panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang putli nga bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug giha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan, gamito nato mga pulong sa atong manunubos. Not into temptation.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang gaotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Ginoong Kristo, nagingong ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Igsoon mao kini atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship His holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your praise again. Whatever we past and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes.
rich in love, and you're slow to anger. For all your goodness I will keep asking. For all your goodness I will keep on seeking. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship His holy name. Yes, I worship Your holy name. Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamesa. Magligo unta kanamo kining pagkaon, diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo, diha sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakit. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton, inaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya, aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Clyde Saltrero, ang chaplain dinhi sa Perpetual Soccer Hospital. Daghang salamat usab labi na gayud kang Sister Claire Iscanyan, Sisters of St. Paul of Church, o sa PSS community sa ilang pagduyog kanato, dining atong kasaulugan o pagtugot usab nga anhin nato himuon kining santos nga Eucharistia sa ilang kapilya diri sa hospital. Daghang salamat sa mga lektor, sa atong choir, o sa tanan nga mitambong nining santos nga Eucharistia. O among walay puwas nga pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa makununayon ninyo nga suporta, aron lagi atong ikapadayon kining atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuonang masakiton, o kanila usab nga dili makahigayon o makahimo sa pagtambong sa misa dito sa ilang mga parokya. O nagasunod na lamang sila nining santos nga misa sa telebisyon, tungod sa mga kakulian sa panglawas o uban pa. Daghang salamat kaninyong tanan. O ni atong buot, kanila o kaninyo nga buot nga mosalmot nining atong tulumanon, anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, o ingon man usab ang atong GCash number. O sa kanunay, kami nagapasalamat o nagapanalangin nga unta, ihatag sa Ginoo, dunggon ang inyong mga pag-ampo. God bless you all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Manalangin kaninyo Ginoong Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, manglakaw kita sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, Lord. I will celebrate the wonders of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and peace.
Let us wake up the morning and be filled with your love, and sing song of praise all our days. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord, for you are my refuge and my strength. I will give you word with your love giving spirit. You speak the word, your word of mercy and of peace. And I will sing forever of your love, oh Lord. And I will sing forever of your love, oh Lord. Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person.